Paghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin og balod motuman man kaniya. Bulahan og maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Anya na kita sa ikanapulog duha aga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ang mga tinunan sa atong ebanghelyo karon nahingangha sa gahom nga ilang nasaksihan diha sa pagpahunong ni Jesus sa hangin ug balod samtang sila nanakayan. Hinungdan nga sila nakapangutana, kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang balod motuman man kaniya. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon nagdapit kanato sa tanang adlaw sa atong kinabuhi, sa pagbag-o o pagpalawom sa atong pagtuo o pagsalig sa atong Ginoo. Taliwala sa atong mga kasakit o lain-lain nga mga unos ang atong masugatan sa atong kinabuhi, haduol ra gayud ang Ginoo para ato siyang sangpiton o ato siyang pangayuan og tabang. Sa tanang higayon, andam og tagana siya kanunay sa pagtabang kanato. Sulod nining Santos nga Eucharistia, pangayoon nato ang grasya nga mabuhong kita sa pagtuo o pagsalig sa Dios. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsoon nining Santos nga misa ato kining ipahinungod alang sa kaayuhan sa tanan nga mga nagmasakiton. Ug usab ato kining ipahinungod alang ni adtong mga tao nga tungod sa ilahang mga gihambin nga mga pagsuway. Unta sila kuyugan kanunay sa ato ang Ginoo
ug alang kanatong tanan nga unta ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo iyaha pang dugangan. Uban nini nga mga intensyon, mga igsoon, maghinulsol kita karon sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita, o Amahan nagaka og panalipdi ang imong katawhan, ug ihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Job. Unya diha sa bagyo,
Miingon ang Ginoo kang Job, kinsa may nagtakop sa mga ganghaan aron pagpugong sa dagat, sa dihang nibuhagay kini gikan sa kahiladman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat, pinaagi sa mga panganod, o giputos ko kini sa kangitngit. Gibutangan kog utlanan ang dagat, o gialihan ko kini, o gitrangkahan ang mga ganghaan. Giingnan ko kini, dinhi karagayod kutob, anhi ra kutob ang dagko mong mga balod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo, kayang iyang gugma walay katapusan. Nagalawig sa kadagatan, diha sa mga sakayan. Nga nagapatigayon, diha sa kalawran. Sila nakakita sa mga buhat sa Ginoo, ug sa iyang mga katingalahan diha sa kahiladman. Pasalamati ang Ginoo, kayang iyang gugma walay katapusan. Nagpakitabang sila sa Ginoo, diha sa ilang kalisdanan. Sa ilang katalagman, giluwas niya sila. Gipahilom niyang unos, ngadto sa kamahinay nga huyohoy. Ug ang mga balot sa kadagatan, iyang gilinaw. Pasalamati ang Ginoo, kayang iyang gugma walay katapusan. Nalipay sila, nga sila gilinaw, ug gidala sila niya ngadto sa gipangandoy nilang dunggoanan. Papasalamata sila sa Ginoo tungod sa iyang kaayo, ug sa iyang katingalahang mga buhat ngadto sa mga anak sa katawhan. Pasalamati ang Ginoo, kayang iyang gugma walay katapusan. Kinotlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami na may usa ka tawo na namatay alang sa tanan, ug kini nagpasabot
nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tawo, aron ang mga buhi dili na makignabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Busa sukad karon, dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon dili na namo buhaton kini. Kay bisan kinsa nga may usa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na o miabot na ang bag-o. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Katapusan sa kalibutan, iingon ang Ginoo. Alleluia, Alleluia, Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Sa pagkagabi ni adtong adlaw, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan o gisakyan nga gisakyan ni Jesus ug siya gidala nila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang kusog nga hangin ug hisabwan ang sakayan sa balod ug hapit mapuno sa tubig ang sakayan. Apan natulog si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, magtutudlo, wala ka ba mabalaka na hapit naman kita malunod? Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan, hunong. Ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamo'y pagsalig? Apan nalisang sila ug nagpangutan-anay, kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, mayong Domingo kanatong tanan. Ika-12 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Mga igsuon, ang pagtuo sa Ginoo adunay gahom nga muhan-ay sa imong kinabuhi. Ang atong mga pagbasa karon nagpakita kabahin sa gahom sa Ginoo sa paghanay sa kalibutan. Ang atong unang pagbasa naghisgot kabahin sa pagmugna sa Ginoo sa kalibutan. Sa maong pagbasa gipahinumduman sa Ginoo si Job.
sa iyang mga lakang sa dihang iyang gimugna ang kalibutan. Bisan gani ang atong ikaduhang pagbasa naghisgot kabahin sa lihok sa Ginoo, pinaagi ni Hesukristo ang makaluwas nga pagpakamatay ni Jesus didto sa krus. Apan usahay ato kining makalimtan tungod sa kalisod sa atong tagsa-tagsa kakahimtang. Ang kalisod maoy mubuta kanato sa pagkakita sa kamot sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Ang kalisod maoy mo hipakalimot kanato sa gahom sa Ginoo. Diha usa ka batan-on nga nangutana kanako, kung nganong mamili man ang Ginoo kung kinsa ray iyahang paboran. Siya niingon nga ang iyang mga ginikanan maoy labing kugihan ug mga responsable nga mga ginikanan. Apan ngano kunong dili man muuyon ang sitwasyon ngadto kanila, nagantos sila sa tumang kalisod ug kahigwaos. Mga hinigugma ko diha ni Kristo, ang kalisod o ang kalisod ba usa ka kadaot? Ang kalisod ba usa ka silot alang sa mga makasasala? Kung kahinumdum kamo kabahin sa tulo ka mga martires na sila si Shadrach, Meshach ug Abednego, katong tulo ka mga magtotoo sa Ginoo nga gipasugba sa kalayo sa usa ka hari tungod kay nibalibad sila sa pagyukbo ngadto sa maong hari. Silang tulo wala nagampo nga mapalong unta ang kalayo kung diin sila isugba. Hinunua sila nagampo nga ubanan unta sila sa Ginoo didto sa maong kalayo o sa maong pag-antos. Lain pa, si David, usa ka batan-on nga magbalantay sa karnero. Sa dihang diha siya atubangan sa higante nga si Gulayat. Wala siya nagampo nga mawala ang maong higante. Apan hinuon siya nagampo nga ubanan siya sa Ginoo. Ikatulo nga ehemplo, si Daniel, sa dihang gitagak siya didto sa tabay, diin adunay mga mabangis nga mga leon. Wala siya nagampo nga mawala ang maong mga leon, kundili nga siya ubanan sa Ginoo sa maong paghitabo. Si Shadrach, Meshach, Abednego, David ug Daniel, wala nagampo nga mawala ang ilang gisagubang, apan hinunua sila nagampo nga sila ubanan sa Ginoo. Ug silang tanan nagmalampuson diha sa ilang gisagubang tungod kay ang Ginoo nisanong sa ilang pag-ampo nga sila ubanan diha sa ilang mga gisagubang nga mga problema. Mga igsuon, mauusab kini ang mensahe kanato sa atong santos nga ebanghelyo niining ika-12 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon sa atong simbahan. Ang mga apostoles sa dihang gikuso-kuso sila sa unos didto sa lanaw, nisangpit lamang sila kang Kristo ug si Kristo niagak kanila ug nipakita sa iyang gahom. Atong pamalandungan ang atong ebanghelyo. Una, si Jesus miingon, manabok kita sa lanaw. Kita usab diha sa atong pagpaningkamot nga manginabuhi, kinahanglan nga mutabok kita ngadto sa lain. Apan usahay ang pagtabok o ang pagpanimpad sa laing bahin sa kinabuhi, makahimamat kitag mga unos o kalisdanan. Apan si Jesus miingon nga mutabok kita, buot pasabot nga kinahanglan gyud di ay nga manimpalad kita diha sa pag-usab sa atong sitwasyon, sa pag-usab sa atong kaugalingon. Ikaduha, mihuros ang usa ka kusog nga unos ug tungod sa dagkong balod nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini mapuno. Kamatuoran kini mga igsoon sa matag usa kanato nga diin aduna gayoy unos sa mga pagsuway o mga pagsuway sa kinabuhi. Gani,
usahay mapuno gayud ang atong sakayan. Ug malunod kita, malunod kita tungod sa kadaghan sa atong gihambin o gipas-an. Ikatulo, mga igsoon, gipukaw sa mga tinun-an si Jesus nga nahinanok sa iyang pagkatulog didto sa ulin sa sakayan. Nindot unta kaayo kung kita makahinumdum sa kanunay nga unta atong unahon pagduol si Jesus. Siya wala mobiya kanato sa kanunay nga anaara siya sa atong sakayan basin to aras ulin na tug. Ikaupat, mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang unos. Dako nga pasalig sa Ginoo kanato nga kun kita mupili nga magpakitabang kaniya, siya andam nga muabaga uban kanato sa atong mga gipangpas-an. Ang atong salmo gani nag-ingon nga ang gugma sa Ginoo walay katapusan. Mga igsoon, kining tanan nga nakapatik sa atong balaang kasulatan nagpahinumdum kanato sa gahom sa Ginoo nga muhan-ay sa tanan. Ang pagtuo sa Ginoo adunay gahom nga muhan-ay sa imong kinabuhi. Ang kalisod ug ang mga suliran sa kinabuhi makanunayon, permanente man na amang gyud tay problema, magkalain-lain lang usahay. Kung dili man gani mawala ang mga suliran, mga igsoon, basin ang angay nato nga himuon mao ang pagpukaw o pag-ampo ngadto sa Ginoo nga kita iyang ubanan diha sa atong mga suliran. Dili tingali kinahanglan iampo nato nga mawagtang ang suliran, kundili nga ubanan kita sa Ginoo dinha sa atong mga suliran. Sama nila ni Shadrach, Meshach, Abednego, David, Daniel, o mga apostoles, kita usab unta magampo nga kanunayng ubanan sa Ginoo diha sa mga unos sa atong kinabuhi. Ang atong hugot nga pagsalig sa Ginoo maoy mamahimong tinubdan sa pagkahanay niining tanan. Amen. Palihog manindog, ug ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak, nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios amahan nga maoy nagmando sa kalibutan. Sa matag pangamuyo kita moingon, puni ang among pagsalig Ginoo. Puni ang among pagsalig Ginoo. Alang sa simbahan, ang sakayan ni San Pedro, nga kanunay maglig-on unta diha sa pagsalig sa Dios, taliwala sa daghang mga pagsulay ug kalisdanan sa pagsangyaw sa ebanghelyo.
Magampo kita sa Ginoo. Kundi ang among pagsalig, Ginoo. Alang sa nagdumala sa atong nasod, nga modangop unta sila sa panabang sa Dios, diha sa ilang pagsulbad sa mga suliran sa katilingban, ug dili mosalig sa ilang kaugalingon lamang. Magampo kita sa Ginoo. Kundi ang among pagsalig, Ginoo. Alang sa atong mga Kristohanong katilingban, nga mahimo kini nga mga misyonero, nga maisugon nga mupakaylap sa maayong balita, ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Kundi ang among pagsalig, Ginoo. Alang sa tanang amahan sa kalibutan, niining tuig sa pagampo, makabaton unta sila og hugot nga pagsalig sa kamanggihatagon sa Dios, ang langit nung amahan, diha sa ilang mapaubsanong mga pangamuyo kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Kundi ang among pagsalig, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa mga altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Kundi ang among pagsalig, Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makatabok na sila sa lanaw sa kasakit ug mahidunggo ngadto sa lapyahan sa hinging harian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Kundi ang among pagsalig, Ginoo. Mahigugmaong Amahan, ikaw ang nagpahiluna sa tanang butang sa kalibutan, puni ang among pagsalig kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa paglayat paglimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapusganan sa sulod niyang santos na simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nakausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amin ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan, ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus, maoy imong gasa kanamo, ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot,
ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug dusa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayod ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa iyang mga kaabag nga mga kaobispuhan ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay, diha
sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahong nga amahan. Diha sa kausa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamop. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw. Ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panaginig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa
Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan, ug dad-a kami nganha sa kinabuhing walay katapusan, nga among gisaulog nining Eucharistia. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa dili pa ang katapusang panalangin, mag-ampo kita alang sa tanang mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa kasakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon sa ngalan na usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Ralph de la Piesa, pari dinhi sa Archdiocese of Cebu. Daghang salamat sa atong choir, ang Marian Choir, diha sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes sa Punta Princesa, nining siyudad sa Sugbo. Og salamat sa atong mga lektor, gikan mga kabataan kini diha sa parokya sa Santo Rosario, dinhi gihapon nining siyudad. Mga igsuon, kaninyo among mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, mga anonymous donors, daghan kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagtabang kanamo aron nga makapadayon kita nining atong pagpangalagad sa pinaagi sa paghatod, sa misa, sa telebisyon, ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagtambong, pagsaulog sa santos nga Eucharistia diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga simbahan o parokya. Salamat usab sa uban nga naghuna-huna sa pagpadala sa ilang mga hinabang. Anaa ang among account name, account number, ingon man ang atong GCash number diha sa inyong monitor. Daghang salamat o mga panghinaot alang sa mabungahon o mas lalong pagayod nga pagtuo o pagsalig sa atong Ginoo. Ang Dios manalangin kanatong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, panlakaw kamo ug dada ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, manulahan kita kanan, sa iyang bendisyon, abot kayo ang amahan ng anak, o Espiritu Santo, kamunod sa
plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, a guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture.